So atong hisgutan kining mahitungod sa wa pa maundang nga problema o nga gisumsuman ron sa mga sa social media o sa print media, sa newspaper, mahitungod anang gisingel nga na environmental nga diha gisingel sa kadalanan. So, natay mga dokumento nga nadawat dire sa atong programa mahitungod aning pagsingel. Ano? Kay giimplementar man gyud ni sa lungsod sa Anda, mao na nga dunay mga dumuduong didto nga misanong og bayad. Pero ang problema kay ang ilang gibayad sakto pero ang ticket dili sakto. Ang resibo dili sakto. Mao na nga mipadangat pod sila dinhe sa atong programa aron pod nga mahatagan og pagtagad og kinsa manggali nasayop no kay kwarta man di syempre adto gyud ni sa buhatan sa tresurero diha sa lungsod sa Anda. Kay dili ni lalim pod no nga hingbayad ka og 200 unya ang imong resibo ticket 120 ra. So asa man ang uban So o gusto mo nga ato gining ipakita sa publiko kay basig ingnon na pud ta og pataka na pud ta og sulti ning atong gipanghisgutan karon. Atong hangyoon kuno si Engineer Rinante og mapagawas ba niya atong akong gihatag niya nga naana nimo? So mao ni nga ato ning ipakita sa atong television total live banta sa Facebook pod aron masayran ninyo kay dili pod maayo ni si Mayor Inday o ang LGU naningkamot nga maka kolekta no para dugang nga pundo sa lungsod sa Anda o yan na ay mga kolektor nga in charge diha sa highway nga dili niingog matod pa kay tinuod gyud kay namay gipadangat diri nga mga resibo unya gawas pa do na poy mangangan sa mga nang reklamo nga mao ni ilang gibayad mao ni gihatag nga ticket. So mao na nga kinahanglan nga hatagan gini og pagtagad sa LGU hagna kita nasayod ta nga si Mayor Inday Simasio dili gini gusto og gobyerno nga hausyaw. So mao na nga kini example ni. Diha Bunbon Beach Gindulman sa Gindulman man di ba? Ang environmental pay dito, yes. So mao ni nakita ninyo sa atong screen karon, mao ni ang mga tao nga nireklamo. No, gipada nila dire ang ilang ticket. Gihimo naman ning exhibit. So mura siguro giandaman na ni og kaso nila, no? So luoy pod no ang mga nahingtungdan kung kita muingon ta nga dili muingon kita nga tinuod kay gani usa ni kaning gikan sa Cebu no naay ilang cell number so pwede ninyo tawagan napay pizza naay oras 20 bayad nya unsa man lain ko no engineer kay marag di kay maklaro isaka ko no. So, kini po, dito po ni siya sa, ningadto po ni sa global to. So, makita ninyo nga gireklamo ang mga may bisita dito, mga local tourists or mga kuan. So, naigikan sa USA. Bayad 100. Unya, pila ra ning iyang resibo. So, mao ni nga ato ning pagawas aron dili moingon ning mga
kuan ba mga tig yawit nga gapataka tag sulti. So na diri pod na ingan unya na seal number ang iyang 200 ang ticket 120. So asa man ang 80 pa dong mao ni punto nga angay hatagan og pagtagad sa namunuan diha sa lungsod sa Anda. Mao na nga atong gihangyo kahibaw man gyud ta nga kinis Mayor Inday mo action go por So base wa masayod ang atong mga opisyales then hatagin ninyo og pagtagad. Kay kini pipila lang kini nga mihatag sa ilang reklamo dire sa atong istasyonan aron pod nga dili na pod ni in town maotro. So manghinaot ta nga kining maong isyu mahatagan og pagtagad gyud ni sa mga kadagkuan diha sa lungsod sa Anda. Kinsa goy di gusto nga moasinso ang lungsod, di ba? Pero sa sakto nga pamaagi. Kanang bayad, hantod karon sige pa magbayad, ang pangutana lang po dana, nganong ana mangyud pod sa kadalanan. Maka disturbo man pod na. Antong miaging Semana Santa, Pulbida. Tinuod tong gisulte nga daghan kayong miadto. May bisita. Kaya angay magyud bisitahon ang lungsod sa Anda tungod anang ilang mga puti kayo nga mga balas diha o ang kanindot sa mga resort diha sa lungsod sa Anda. So mao na atong gipadangat ni aron mahatagan og pagtagad ni sa namunuan sa lungsod sa Anda ug unsa ning pagkaunsaa nga 200 ang gibayad unya ang iyang ticket 120 ra. So meaning to ay gi-learn sa nga 80. Kini matud ni sa mipadangat og reklamo. Ang iyang rason nga nganong iyaning gipaabot dire aron dili na mautro. Aron dili na ingon nga daghang ma-learn sa Unya kini bayang mukolekta ka mugunit galing ka og kuan sa gamit galing kag kolekta para sa gobyerno kinahanglan mo na giingon nga banded ka. Kay og pila ng resibo then kinahanglan i-audit nimo na i-liquidate nimo na ngadto sa buhatan sa tresurera or tresurero. Kung naay kulang then ikaw mo ay manubag ngadto sa mga kadagkuan. So kini pipila lang kini sa mga mga reklamo nga nadawat nato.